isulti nimo kanang hala unsa ganito basta kanang kuwa deya DJ Links Club Creator Style Music nakik-chat ko sa akong amigo dagan kaayo ko istorya sa ulo na anaunta tanan sa akong hunahuna pero pagkabot sa baba nawala na niingon siya unsa man nimong pasabot nitubag ko dayon kanang kuan bitaw nang utana siya unsa man nang kuan ako pud wa kahibalo maragyud akong nahibawon kung ang utok kalit magloading kung ang pulong dili na mo abot ayaw ka bala ka ayaw paglagot kay naatay magic na pulong kanang kuan ba pulong nga pirmi mo gawas kung kalimtan kuan ba katong kuan basta nasa hunahuna pero di mainan kung gusto nimo i-explain ang usa ka butang pero ang detalye nilo pagkalit lang ang imong baba maoray masulti kanang kuan nag-English ko kay feeling na ko bright gusto ko mo storya mura very alright can you give me that ay na-stop ko sa tunga sa line unsa gani ang English ana naara sa akong gila walang mo gawas nangita ko sa sakto nga pulong pero ang resulta kanang kuan man good di here kung naa kay sugilanon sa imong barkaada akay memorya nga gusto ipahinumdom nila katong ato ta sa una kanang tanawa na wala na pud ang pangalan kinsa ganito unsa ganito kanang kuan ba mauna akong tubag pirmigyo kanang kuan katong kuan ba basta kabalo ka ana ako ra gihapon wa kabaloli di pero bisag kuan ra ang akong masulti magkatawa gihapon ang tanan diri kay sa Bisaya nga akong kinabuhi ang kuan na pirme kanang kuan ba pinakagamit na pulong sa tanan kuan ba katong kuan bisag kalimot makasabot gihapon ta kung ang utok nimo nagloading pa kung ang pulong wala pa makita ayaw ka hadlok ayaw ka balaka isulti lang tanan